Hayig soon, maayong adlaw ug maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. Before I share the word of the Lord sa imuha, nakoy kanang questions sa imuha. Nganong importante man ang kanang humbleness sa imuhang kinabuhi? No? Nganong ang importante sa atong kinabuhi is naatay kanang humility, no? It because if our life kanang wala tay humility, no, lain kayo ang flow sa ato ang kinabuhi. You know, the Bible says found in Philippians chapter 2 verse 3, ana siya, ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpahubos hinuon kamo o gisipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Grabe no, mao ni ang kanang gisulat ni Paul, the book of Philippians. Ang passages niini nagahiskot about sa ang pagpaubos ni Kristo or the humbleness of Christ, no? You know, kini nga verses gina-encourage ta niya kung paano magkinabuhi diri sa kalibutan nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Imagine that ana siya nga every steps nato dapat walay greed nung actions or walay hinakog nung binuhatan. It because ang greed against ni siya sa Ginoo and dili jud ni siya gusto nung ang atong kinabuhi is naatay greed. And you know, the Bible says ana siya nga hinuon magpaubos kita, no, with chasing humility. It because mao nang makahatag sa ato ang confidence, makahatag sa ato kanang kadasig, no, sa pag-serve sa Ginoo, ang naay humbleness sa kinabuhi. And mo na ang giingon niya, no, isipa no nga ang uban mas maayo kaysa nato. Every steps di ay or every observation nato sa uban nga mga tawo, no, dili nato pwede i-compare ang atong kinabuhi. It because naatay ka ng sarili nga timeline sa Ginoo. If ang uban di ay naka-achieve sa ilahang goal, no, dili nato kanang pwede i-compare ang atong kinabuhi. Hinuon we proud them it because naangkon nila ang ilahang kanang desire or naangkon nila ang ilahang achievements, no. And mao na kanang reminder sa ato we need to follow God wholeheartedly, and sa pagpanginabuhi sa matag adlaw dapat walay greed sa atong kinabuhi or walay kanang hakog sa atong kinabuhi.